Lain na sa lugar ang girumbo sa nagpadaong clearing operation sa kadalanan o sa mga struktura o ubang nakaali sa mga daan. Diya sa may Virama, gipang-demolish ang sa composite team dinhi sa Dakbayan. Ano ang report? Nagbadan gihapon ang road clearing operation sa Dakbayan sa Sugbo. Girumbo nila ang mga struktura nga nakababag sa sidewalk sa Virama nining Dakbayan. Kini ang road clearing operation nga gipahigayon sa probe o sa DPWH. Usani sila ha maguba karon kung atong tanawon ang marker nga puwa. Gikan diha pa dong dire kinahanglang maguba. Ang berberuhan gigamitan pa og maso aron maguba ang parte nga nakakaon sa sidewalk. Samtang doon ay mga mulupyo nga gusto untang mo hangyo apan, wa mo salir. Ang akong kununta nga dili nang tanan siya apil sir kay naman gani siya luyo sa kanang poste nya luyo na gyud wala gyud laing kaagianan kay gamay lang jud kaayo. Way nahimo ang uban gawas sa voluntaryong pagguba sa portion sa ilang balay nga nakaabot na sa kalsada. Gipasabot sa staff sa probe nga igo lang silang mihimo silang trabaho nga pagsigurong mapatuman yun ang paghawan sa mga obstruction sa kalsada. Mo clear gyud mi sir based sa assessment sa DPWH. Gawas sa probe, uban usab ang CCPO, CTTO ug ang DPWH ang mipatuman sa road clearing operation. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.